So tug-anan ta po sa tinuod dol no, ang pinakanindot nga ratings dol katong kuan 0.99. So kanang ratings dol mura na siya o kanang request bitaw nimo automatic so din ang mga booking. Kay ako bitaw dugay ako sa Maxim dol. Like for example atong last month to daghan kay kog violation to last month dol naabot ang ratings og 95. Ako auto rejection ato nga wala na ko na accept bitaw naka-auto ko then wala na ko na accept wala na bantay bitaw ang cellphone nga nasudlan ti og booking. Na ako mga violation ato mga 5 or 6 ba basta akong ratings is naabot og 95. Grabe ginoon dol. Grabe nga request nako san og naa sa akong duol murag maglisod ko kuha gid prayo ko pero akong rating is pinakaubos. So mo ni nakabati kung imuhang ratings parting gamaya. Kay maglisod ka og request og booking ba nya tinuod sa nang giingon dira kabantay ka na basta magkanang cancel bitaw ka sa auto rejection di ba na ay mag notification sa Maxim limited na lang ang booking nga mosud sa apps bitaw sa anak bro tinuod gid siguro na dol kay ako basta mo na ako na experience no ambot lang gapon sa inyo ha ka ko gani bisan ako part time lako basta ubos og ratings dol lisod gayo una gahapon sa akong pagbiyahe gahapon bintaha gamay dol kay akong ratings nisaka na siya tungod sa kadaghang mga auto assignment nga akong gi-accept na basta ubos ka og rating imuhang diskarte ana is imo gina i-turn on imuhang auto assignment filter parang dali sad bubalik ang imuhang ratings dali siya mo taas ba pero kung dili man gani ka makakuan dili man ka maka-auto ang kanang mga violation nimo 1 month gina siya like for example na kay violation no pitsa unsa man ta karon pitsa 14 pagka next month pitsa 14 mawala na sa imong violation. So unlike kung siguro basta lang sa ako lang sang kuan sa ako lang aside no sa ako ang na obserbaran ako diri sa apps kay na usahay dol basta sige na kag-accept og mga booking bitaw sa mga auto assignment filter din sa mga rush hour. So dali ra kay mawagtang imuhang kuan, dali ra kay maulian imong ratings bitaw yung mga one to yung mga violation dito sa apps. Kay katong one time ba nagbiyahe ko, tingnan ko paspas magkanisud ang booking sa akong apps. Mo to pag-check na ko sa akong ratings mo o di kay taas sa akong ratings. So inana bitaw. So unlike kung ubos kay imong ratings kay request nimo tingala ka. Sige pa magtuyok ya pagaman mawala ra man di pa mosud bisag duol kayo inana bitaw. Mo na nga ako ang kuan sa inyo ano ako ang kanang sana ako ang ikastorya sa inyo kaya ako diri sa Maxim kato mo nag-start ko diri sa Maxim dol mga kuan ng atong bantay mo tong after sa COVID katong pwede na makagawas-gawas so mo tong nga time nag-apply ko sa Maxim hantod karon so mo na kuan na experience diri sa Maxim basta ubos ang ratings lisod jud ikuha og booking so mo na inyo ano ang pingin niyo mga ratings ay magpatuan ng uban na si cancel ana kay mo tag gagmay og mga DF ito ya lagyo kayo og kanang pick up location so kana kay inyong sa nag-auto all good pod wala niyo gi-set up ang auto assignment filter ba mo na masudlan mo og kanang kuan masudlan mo og sana gagmay nga delivery fee bitaw din lagyo kayo og pick up like for example masudlan mo og 20 pesos nga delivery fee nya ang pick up 1.3 di ba layo kayo. So ang uban pang cancel na daw sana siya sa mga makadaot sa imong rating. So kung di ka gusto og kana masudlan og mga gagmay nga mga delivery fee, imo ra i-set up ng auto assignment filter kana imong location kung asa ka ayan nag-apply og check dito sa auto katong mga lain nga lugar mo imong i-check parang ana ba masudlan ka og mga tag 100 plus na DF or bisan og kuan bisan mga 50 pataas okay na mga 70 okay na kung bati na kaysa atong masudlan ka tag 10 tag 20 di ba lisod kayo ang pick up tag 1 km layo kayo cancel na kayo. So inana so ako ay kasadya sa inyo amping ginang mayo inyo mga rating. So ana lang no. Salamat og amping sa biyahe.